Di ta maglangan. Hangyon ko kamo sa pagtindog unya ablihi ang inyong mga Biblia diha sa Salmo kapitulo 121 versikulo 1 ngadto sa 8. Nana, ato lang ni siyang dunganan sa pagbasa. No, walo ra man ni ka bersikulo. Atong dunganan. Nana? Amen. Atong dunganan, read. I will lift up my eyes unto the hills, from whence cometh my help. My help cometh from the Lord, which made heaven and earth. He will not suffer thy foot to be moved. He that keepeth thee will not slumber. Behold, he that keepeth Israel shall neither slumber nor sleep. The Lord is thy keeper. The Lord is thy shade upon thy right hand. The sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. Verse 8. The Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth, and even forevermore. Karong hapon ng igsoon, according sa itong passage, ako ning gitaytulan, help that comes from God. Amen? Okay, let us pray for a while. Dalaygon ug may gugmaon ang mga Dios, Ginoo, salamat ng takna sa kahaponon. Salamat Lord sa proteksyon ng gihatag kanamo. Hindi nakaabot mi diri sa imong balay tigumanan nga safety. Salamat sa Lord sa safety nga gihatag sa imong alagad sa iyang pagbiyahe. Salamat Lord sa provision. Salamat sa imong pagkamaayo gayud diri kanamo. Ug nasayod mi Lord nga wala gud mi mahimo sa among kinabuhi kung wala ikaw naglihok. There Holy Spirit, I pray Lord God nga ikaw uban kanamo, ablihi ang among mga salabutan nga among masabtan sa simple ug yano ang imong pulong karon ug bisan pa man Ginoo sa akong pagbahin-bahin. Kung nagampo kanimo Lord God, tagay ko langit mong nga kaalam nga ako ning ma-deliver sa insakto sa pag bahin-bahin sa imong pulong Ginoo. Pasayloan mi Ginoo sa among mga nahimo, ang mga sala nga wala pa na himaya, wala pa na dayeg pinagi sa mong kinabuhi. Dalaygon ka Lord, ning takna sa kahaponon o kining tanan akong gitugyan, giampo, gipasalamatan, pinagi lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Pwede nang ang lingkod. According diri nga passage mga igsoon kini, usa ni ka passage ingon sa Psalmist nga usa ni kaawit sa pagtungas. Naay nakasulat diri usa kaawit sa pagtungas. Amen. Isip ko sa Kristohanon mga igsoon, musugod tag sa dili, doon na ko'y pagtungas, doon na ko'y hardship or kalisod. Amen? Di na ta matingala anak, kung doon ay kalisod, mabot ka na ito mga igsoon. Atong timanan nga naapatas kalibutan. Amen? Munang dili yun, kalikay, kalimot nga doon na mga kalisod. No, gani ningon ang pulong sa Dios sa Mateo 6, Mateo 16:24. Kung sa giingon sa pulong sa Dios, ningon ang pulong sa Dios nga then said Jesus unto his disciples, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Amen. Mo na reality mga igsoon sa atong sunod sa pagtuman sa pulong sa Dios mga igsoon, doon na goy mga kalisod, but no, ang title ani kung gititulan help that comes from God. Pero pasalamat ta mga igsoon nga dunay tabang gikan sa Dios. Kung doon na may kalisod, dunay tabang gikan sa Dios. Amen. Amen? Na unsa man gayud ang tabang nga atong maangkon gikan sa Dios, no, dali ra ni nga mga igsoon, duha ra ni ka point. Unsa man gayud ang tabang nga atong madawatan gikan sa Dios, no, at sumala sa atong gibasa mga igsoon diri sa Psalm 121 verse
3, niingon ang pulong sa Dios, He will not suffer thy foot to be moved. He that keepeth thee will not slumber. Ingon ang sa Bisaya, siya dili mutugot sa imong tiil nga matarog. Unsa man ang mga igsoon, ang Dios maghatag natog strength. Amen? Hatag siya natog kusog. Sama sa atong gihimo kagahapon mga igsoon. Kung walay kusog, di ko nato to mahimo ang angay nga mahimo nato mga igsoon kung wala ang tabang sa Dios nga mao ang kusog. Amen. The reason why we can continue to serve God because God give us the strength. Amen. Kining atong pagkinabuhi kung wala ang tabang nga kusog gikan sa Dios, di ko nato mahimo mga igsoon. No, sa ato ang Christian life, isip sa Kristohanon, musugot ang sa dili, sa ako nang naisulti, doon na ko yung mga kalisod. No? Kung ato himuon, iliteral na to. Kagahapon, nagdagyaw man ta dito. No, nalingaw mi kay naay mga mensahe na himo ang mga Kristohanon dito. Kani dayong mga lagat na sa Ginoo, kung atong kaning magkalot dayta, dunay mga gamot. Dugay katulin, kaya dunay mga gamot, dunay mga bato. Mo nang kinahanglan binato ang tabang sa Ginoo. Kay kinahanglan nga ang imong pagtuo, imong pahaiton. Amen. O karon kanang imo bang budlong or bara, kinahanglan imong pahaiton para ang mga gamot o bato dali ra mapukan. Ug mo na ang atong pagtuo mga igsoon, atong pahaiton. O sa diyang mahait na, atong nakita gahapon in literal nga balas na sa ilalom ba? Kunya na puka na ang gamot, hasta ang bato. Matod pa ni Brad Marvin nga ako ikatabang ang bato. Kay ini kaukal sa bato, ako kayong bato. Mulalom man siya. So dali na ta mahuman kay nilalom naman. Gamay na lang ang atuang kalutonon kay nakatabang ang bato. Amen. O ang gamot. Kaya na may gamot nga ni tisok yung maayo. Yung matangkang ni mo, mula luman, bis kulang pa 1/4 para mo 1 meter, mo 1 meter, diretso. Unang, salamat kayo sa Ginoo nga kaya naghatag og kusog nato. Amen. Amen? Unang, dili na nato kung ano ng Ginoo manigsoon, di nato questionon ba nga? Dili na nato siya di nato tagaan o kanang doubt ang atong una-una nga ang Ginoo muhatag sa nato kusog. Amen? Isang gani in literal muhatag siya usa tong espirituhanon pod maghatag siya og kusog may igsoon. And that is His word. Amen? Mo ni ang atong madawatan gikan sa Dios nga tabang ang number 1, ang kusog. Amen. Og sumala diri sa atong gibasa mga igsoon sa verse number 5. Ingon ang pulong sa Dios, the Lord is my keeper, the Lord is thy shade upon thy right hand. Amen. Point number 2 na mga igsoon. Ingon ang pulong sa Dios diri sa 5, the Lord is thy keeper, the Lord is thy shade upon thy right hand. Ang point number 2 mga igsoon, God give us the shade. Amen? Ingon ang sa Bisaya, ang Ginoo mao imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong landong nganha sa imong tuo nga kamot. No? Akong kuhaan gihapon og illustration mga igsoon ang atong paggagyaw gahapon. Salamat nga dunay kanupi. Init kaayo. Pero salamat nga naay landong. Ug kato dito mahimo nato mga igsoon. Kung wala ta giluwas sa Ginoo, di gyud wa koy kasing-kasing nga muna ato mga igsoon. Unang salamat sa Ginoo nga sa atong pagpadayon sa pangalagad ang Dios mag-provide nato landong. Ug akong best akong nasabtan din igsoon landong mo ang pulong sa Dios. No, mao'y maghatag nato og landong. Kung mainitan ta sa atong Christian life, mainitan ta, ano bang usahay, makapuyan ta, tungod kay init kayo, ang pasalamat ta ang Diyos, nag-provide og shade ka nato mga igsoon. Amen? Mo nang, sa atong Christian life,
makapadayon kita mga igsoon. Tungod kay ang Dios mag-provide yun na to. Mag-provide sa strength. Kadua, shit. Amen? Amen. Munang padayon ta mag-igsoon og sa atong panglakaw pagkaron pagpangapig og kalag kinahanglan gyud nato ang kusog sa Dios. Kinahanglan nato ang shed nga gikan sa Dios kay kung ato ra gong tinawhanon di ko nato makaya mga igsoon. Kay kung wala ang Dios, ingon ang Bible wala kita. Amen. Munang salamat kayo. Ani nga pribilehiyo gihatag ni pastor bisan yung pang pastor Purol nga wa ko'y makabalo na to. Ginuuray makabalo. Amen. Nang salamat sa grasya sa Dios nga makapadayon na tungod kay ang Dios naghatag nato kusog, naghatag nato og nga kung dunas ta kainit ang ato ang pagpangalagad, ang Dios maghatag nato og kanang shade, landong. Amen. Ug ang ikatulo, ikatulo day. Ingon ang pulong sa Dios diha sa Psalm 121 verse 6 to 8. Akong basahon. Sundan lang sa mga mata. The sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. Verse 8, the Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth, and even forevermore. Number 3, mga igsoon, the success. Ang Ginoo maghatag nato success, mga igsoon. Maagi man ta sa kalisod, pero di man galing materially tagantag success, but spiritually ang Dios 100% mahatag yung success nato, mga igsoon. Munang ingon ang Bible nga your labor is not in vain. Di good masayang. Amen. Baling pamaol pero di good sayang basta para sa Ginoo. Amen. Salamat po. Dire ko po to pastor. Ayong hapon.